Mabakal ko didto. Adi sad may mukaon og bakal pod na unsa sa pagtuon mo namo. Transformer. Di sad may mukaon og putaw. Yati makadot kami anak. Magupok atong Mukaon ka mo bala. Unsa patay sa mga bala sa pusil ikaw matay. May magi may mukaon nang bakal kana na bang Bala. Bala. Unsa? Grabe ha. Ko day, di pa maak lamok day. Daghang kiglamok. Sus ang Maak. sikreto nga nga di ka duulog lamok day. Ako day di jud duulog lamok. Ikaw bay, ko ang lamok. Oh. Ay. Na sus ni burot. Dakpa ang lamok. Igdakop nimo lamok. Kuha utin. Oh, Ano man? na di ay. Kuha patutin. Nya. Aw, igbuhi, human igbuhi na manabi man na silang mga silingan. No ay mo dola tong Albert Kid. Kuhaan mo patutin. Ay, mao di wa juga ko ana bay no. Ingana, sakto jud ka bay. Uy, lamok. Ambot ni mo Bert. Uy, lamok. Uy. Bot ni mo Bert. Nasa kana imo mga kayabag. Na ang kwartahan na tong amiga nga gikan sa Y Iloilo. Ingin daplinan man. Ay. Dinhi lang kamo pala. Ah, wala, wala. Wa mi magdagpala oy. Oh, wala nagpala man. Yabas na, yabas na kita. Bayabas, Yabas, bayabas. oh. Way pala. Di ka mo kadto. Aw, wala may haw diri no. Wala, wala may daghaw oy. Naunsa Amo ka na hadlok. babaw na kita. Crocodile mo to. Unsa ka to? Crocodile nga gamay. Ay kuto na sa kapo. Ah, Kukulay. Hindi ba kamo nagkaon ya? Kisay kuya, kisay kuya. Ikaw kuno kuya, ikaw. Kuya kuya naman maguwang ko nimo naunsa man siya. Napilingon mo gay nakato lang sa Y Iloilo. Kuya di ay. O tino tino sa manghod pa man nako. Ah, manghod di ay. Uy, gikan man ka sa Y Iloilo no. Panglibre sa diya oy, naunsa man taong kakuha sa imong kwarta oy. Sige, sige. Mabakal mabakal ko didto. Adi sad may mukaon og bakal pod na unsa sa pagtuon mo namo. Transformer. Di sad may mukaon og putaw. Yati makadot kami anak. Magupok atong Mukaon ka mo bala. Unsa patay sa mga bala sa pusil ikaw matay. May magi may mukaon nang bakal kana na bang Bala. Bala. Unsa taon. Sa man Di taon. ta maugmaan. Di di jud maugmaan di magagag usa ka minuto ng bala. Mao gyud. Ang giningon ko, mabakal ko anay. Na, samot. Ah, di sad may Mabakal ko anay didto sa tindahan bala. Na, di sad may mukaon bakal og ko anay. anay. Kaya manili na kusog kini mukaon og anay. Uy, gahi Ay, na nakit, anay. nakita ni nako ato dito ni. Anay ba anak bantay kanang anay nga nasa mga kahoy. Ay, O dili dili lagi na manili nakita na ko ato. Dili anay nga baboy. Eh. Dili po to, dili po to anay akong gikaon dito. Lahi po to. Oh, dili dili. Chicharon to. Oh, chicharon po to. Dili dili mi oy. Ayaw nang unsa man to nimo libre pud kana sa di ta mo ka. Hindi ka mo makatsindi ha? Hindi, okay ra hindi. Ay, paso. Kindi. Rice kindi. Pare sila upan, hardi ni mabasmo. Okay, lain sa kay puro rice kindi. Dapat unahon sa atong giingon sa mga tong mga apuhan sa apuhan, mukaon dagpan usa mukaon kay kindi. Hampalit ta dili ta mapas Di mapasmo kay sa Katong mga himas hindi ha, katong kuan ba katong kana. Hindi bala, ginhambal ko bala sa inyo, mabakal ka, mabakal ko anay sa pagkaon. Anay jud nag Mahabal. Lagi nato. Naglagulan duwa ko no. Maghabal. Naghabal. Habal niya. Dugay na may habal kamo hinuon. Dugay pag minyo nang mo. Habal niya. Kamo na lang. Ako wa pa yung kasuyan ako kay uyab. Bakal ug anay. Ah, sa ato pa na bay kasabot ako bay. Maghabal ko no mo, magdamog bakal ug anay. Mo nang timo. Agoy. Adi magsilbi oy. Di di na magsilbi oy nya kung Di ko anay. kaon na pud uy. Di na siya plano palit guro anay guro nya kay Ay. mabaktin. Nakatsindi ko sa inyo, pero hindi ka na ginahambal ko. Di lagi. Di habal ko no. Uy, namik na ko yung uyab uy. Dugay ra may habal. Ayaw, ayaw jud paghabal. Di di ko. Habal ko na niya. Ala, sakto, sakto jud sa tinuod. Sakto ingon Di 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 di, di ko muhabal uy. Di ko. Basin guro. Di uy. Ala. Mao din nagkuya. Na iya. Mao din. Di naghambal ka mo, mabakal ko. Kuya na po. Ah, kuya, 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 mao din. Sana, maro-maro. Ate, kuya. Hindi bala, hindi. Ako na, ako ang ako ang kupo-kupuhan largo ang ana oy. Di na ko nagkupo-kupo. Nga man haw, naghambal ka mo, ana ya. Oh, Kuya lagi. Kuya. Wala lagi. Naghabal ni Ang haw ko no, ang haw oh. Buwag, buwag, Asa buwag. mo sapit naghabal? Oh. Ay! Hindi kasi hindi ya. Ang giningon ko. Ano ba yan? Chindi ko ay chindi ha, chindi. Oh. Dili lagi mo mukha og anay. Ah, gulay, Lollipop ay Wala chindi. ka na lang kanang Di ba mapabakal ka mo? Dili Te, lagi. makadto Ana na lang. sa Bakla siya. Tindahan. Siya sa bakal sa anay sa bala. Okay. Tanaw Tanaw na lang, tanaw lang may ko. Tanaw taong makatulog. Basin ko romane kinaon dito sa Ilo Ah, basin. Iloilo guro. Bakal anay. Oh. Oh. Or kuha lang gyud siguro na siya laog. Laog di tapakan-on mo nang ayan Bala, ka ayo. bakal Anay, anay bala. bala. Manana Oh, sila mao pa sa ni, mga oh. laog. Yan na oh dako na kay Di tanawa. siya mo hatag kay katuloy ang ulo. Laog gani mo best friend eh. Muslim na kanam. May pagkagamay Muslim. ah. Ay, ano man ka mo man? Di ko katsindi sa inyo. Ang kuto na ning ato Iloilo. Wala na sa kato, kato, kato. Ay, oh. Kato sa No, kabaw. hindi na ako magbakal ha. Kal. Haw na po gipang sa nagahi ato. Bakal na haw pag unsa. Manglibre man gani kana sa dita mukaon. Ay, gasto. Hambo sa inyo da. Kurawa sa Albert. Ay, oh. Albert lagi. Nagkuya-kuya.